Lukas Kapitulo 10. Ang kapituan gipadala. Tapos niini gitudlo sa Ginoo ang laing kapituan pa, ug sila iyang gisugo sa pag-una kaniya nga magtinagurha ngadto sa tanang lungsod ug dapit nga iyang pagaadtuan. 2. Ug siya miingon kanila, daghan unta ang anihon, apan dyutay ra ang mga mamumuo. Busa, pangayo kamo sa Ginoo sa anihon nga makapadala unta siyag mga mamumuo ngadto sa iyang anihon. 3. Panglakaw kamo, tan-awa, paadtuon ko kamo nga daw mga nating karnero sa taliwala sa lubo. 4. Ayaw kamo pagdalag puyo o puntil o mga sapin, ug ayaw kamo paghunong aron sa pakighimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. 5. Ug sa bisan unsang balaya nga inyong pagasak-an, umingon una kamo, ang kalinaw man niya unta niining balaya. 6. Ug kung dinhi niini adunay mahigugmaon sa kalinawnan, ang inyong kalinaw magaabot niini. Apan kun wala man, nan kini magabalik ra kaninyo. 7. Ug pagpabilin kamo sa maong balay nga magakaon ug magainom sa ilang ihatag kaninyo, kay ang mamumuo takos sa pagdawat sa iyang suhol. Ug ayaw kamo pagbahin-bahin ug puy-anan. Ayaw kamo pagbalhin-balhin ug puy-anan. 8. Sa diha nga may sulod na kamo sa usa ka lungsod ug pagadawaton kamo nila, kumaon kamo sa bisan unsa nga ilang igadulot kaninyo. 9. Ayuha ninyo ang mga masakiton didto ug sultihi sila ninyo nga magaingon, ang gingharian sa Dios ania nahiduol na kaninyo. 10. Apan sa diha nga mahisulod kami sa usa ka lungsod ug kamo dili nila pagadawaton, umadto kamo sa kadalanan niini ug umingon kamo. 11. Bisan pa ang mga abog sa inyong lungsod nga nanapot sa among mga tiil, kini among paphaon batok kaninyo. Apan hibaloi baya ninyo nga ang gingharian sa Dios nahiduol na unta kaninyo. 12. Sultihan ko kamo nga sa maong adlaw maarang-arang pa unya alang sa Sodoma kaysa maong lungsod. Mga panghimaraot batok sa syudad nga dili mahinulsolon. 13. Alaot ikaw Corazon, alaot ikaw Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nangahimo diha kaninyo didto pa himua sa Tiro ug sa Sidon, dugay ra unta silang managhinulsol nga managsulob og sako ug managlubog sa mga abo. 14. Apan sa adlaw sa hukom maarang-arang pa unya alang sa Tiro ug sa Sidon kay kaninyo. 15. Ug ikaw Capernaum, igatuboy ka ba di ay hangtod sa kalangitan? Igaunlod ka hinuon ngadto sa Hades. 16. Ang magapatalinghog kaninyo
magapatalinghog kanako, ug ang magasalikoy kaninyo, magasalikoy kanako, ug ang magasalikoy kanako, magasalikoy kaniya nga mao ang nagapadala kanako. Ang pagpamauli sa kapituan. 17. Unya ang kapituan na mauli nga malipayon nga nanag-ingon, Ginoo, bisan pagani ang mga yawa nagapailalom nga masinugtanon kanamo tungod sa imong ngalan. 18. Si Jesus miingon kanila, nakita ako si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. 19. Tan-awa, gihatagan ko kamog kagahom sa pagtunog ug mga halas ug mga tanga ug kagahom batok sa tanang gahom sa kaaway ug walay bisan unsa nga makadaot kaninyo. 20. Ngani ayaw ninyo ikalipay nga ang mga espiritu nagapailalom nga masinugtanon kaninyo. Ikalipay hinuon ninyo nga ang inyong mga ngalan na isulat na didto sa langit. Si Jesus nalipay. Niadtong takna si Jesus nalipay diha sa Espiritu Santo ug miingon, nagapasalamat ako kanimo Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nga kining mga butanga gililong mo sa mga makinaadmanon ug sa mga masinugtanon, masinabuton, ug gipadayag mo hinuon ngadto sa mga gagmayng bata. Oo, Amahan, kay kana mao man ang imong maluluy-ong pagbuot. 22. Ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong Amahan, ug walay nakaila si kinsa ang anak gawas sa Amahan, o si kinsa ang Amahan gawas sa anak, ug kaniya kang kinsa iga kahimuot sa anak ang pagpadayag sa Amahan. 23. Ug unya sa nakaliso siya ngadto sa iyang mga tinun-an, siya miingon kanila nga sila ra. Bulahan gayud ang mga mata nga nakakita sa inyong nakita. 24. Kay sultihan ko kamo nga daghan ang mga propeta o mga hari nga naninguha sa pagtan-aw unta sa inyong nakita, apan wala sila niini makakita, ug sa pagpatalinghog unta sa inyong nadunggan, apan wala sila niini makadungog. Ang maayong Samaryahanon. 25. Ug tan-awa dahi usa ka batid sa balaod nga mitindog aron sa pagsulay kaniya ug miingon, magtutudlo, unsa may akong buhaton aron makapanunod ako sa kinabuhing dayon. 26. Si Jesus mitubag kaniya, unsa may nahisulat sa kasugoan, unsa may imong nabasa. 27. O siya miingon, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, o sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong kusog, o sa tibuok mong hunahuna, ug ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. 24. O si Jesus miingon kaniya, husto ang imong pagkatubag, buhata kini ug mabuhi ka. 29. Apan kay buot man siya magpakamatarong sa iyang kaugalingon, siya miingon kang Jesus, ug kinsa man ang akong silingan. 30. Kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon, may usa ka tawo nga sa naglugsong siya gikan sa Jerusalem paingon sa Jericho, nahulog ngadto sa mga kamot sa mga tulisan,
ug siya ilang gihubuan ug gibunalan, ug unya namahawa sila nga nagbiya kaniya nga himalatyon. 31 ug nahitabo nga niadtong dalana dihay naglugsong nga usa ka saserdote, ug sa iyang pagkakita kaniya siya didto moagi sa pikas. 32 ingon man usab usa ka Levita sa pagkakita niya sa maong dapit, ug nakakita kaniya didto siya moagi sa pikas. 33 apan usa ka Samariahanon sa nagbaktas siya nahiabot didto kaniya, ug sa iyang pagkakita kaniya siya giabot og kaluoy. 34 ug miduol kaniya ug iyang gibugkusan ang iyang mga samad sa napatuluan nakikinig lana ug bino, unya iyang gipasakay sa iyang kabayanan ug gidala siya sa balay nga abutanan ug iyang giatiman siya. 35 ug sa pagkasunod nga adlaw siya mikuhag 2 ka denaryo ug iyang gihatag kini sa tag-iya sa abutanan ug miingon kaniya, atiman na siya, ug kon makagasto ka paglabaw niini bayaran ko ra ikaw, unya inigbalik ko dinhi. 36 karon sa imong paghuna-huna hain man niining tutulo ang nagpakita nga silingan sa tawo nga nahulog ngadto sa mga kamot sa mga tulisan. 37 siya mitubag kadtong naluoy kaniya, ug si Jesus mingon kaniya, lakaw ug buhata ang saingon. Ang pagduaw ni Jesus kang Marta ug Maria. 36 ug sa nagpadayon sila sa ilang paglakaw, siya misulod sa usa ka balangay, ug didtoy usa ka babayi nga ginganlan si Maria nga midawat kaniya sa iyang balay. 39 ug siya may igsoong babayi nga ginganlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug nagpatalinghog sa iyang mga pulong. 40 apan si Marta nagkalibog-libog sa hilabihang pag-amuma, ug siya miduol kang Jesus ug miingon kaniya, Ginoo, wala ba ikaw magkabana nga gipasagdan man lamang niining akong igsoon nga mag-inusara ako sa pag-amuma. Busa ing na siya aron motabang kanako. 41 apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, nalibog ug nagkapuliki ikaw sa daghang mga butang. 42 apan usa ra gayud ka butang ang kinahanglanon, ug hingpilian ni Maria ang maayong bahin nga dili na makuha gikan kaniya.